already as a believer that your prayer is different from the prayer of an unbeliever. So, mao na ang atong paghuman sa the doctrine of prayer unless you have some questions. Pangutana mo, na ba inyong pangutana mo tungkol sa prayer? Before we continue. Wala na pangutana? Klaro ba? Okay. So, we already have studied the protocol or the proper procedure as far as the Word of God is concerned in prayer, because that is required in the protocol plan of God. We have said already that the protocol plan of God has some requirements. It requires routine. It requires an organized life. It requires a true scale of value. It requires making good decisions from a position of strength, and it requires persistence and perseverance. Mao na nga nagapadayon ta sa atong momentum, padayon pagtuon sa pulong sa Dios, kay mao ra kini ang pagi nga kita maka-cut-on sa protocol plan of God ug mahimo na kining second nature sa atong pagkakristohanon. Dili kay magsigit uy hay tutong among gitun-an. No. That's why kining atong pagtuon every now and then magabalik-balik ang atong pagtudlo sa mga doktrina, mga karaan ug doktrina. By the way, ngayon tiyan mo, daan naman ang doktrina iyang gitudlo, balik-balik man ang iyang gitudlo. Bisag kapila balik-balika ang doktrina, bag-o kana kanunay. Bisag unsa kadaan ang doktrina, bag-o kana kanunay. There's no such thing as old doctrine. But when it comes to advanced doctrines, lahi ka na sa basic doctrines. That's why we learn doctrine by doctrine, through doctrine. Pinaagi ra gyud sa imong pagtuon sa doktrina o kini nagakinahanglan o routine. And that's why we are still studying in the protocol plan of God or the divine dynasty, and we know already that it is tragic, kinaluuyan, daghan sa mga magtutuo karong panahon na, millions upon millions of believers do not know the protocol plan of God for their life. Kadaghan I have met a lot of people, a lot of friends of mine, pangutan-on ako, nahibaw bakas kabubuton sa Dios. Unsa ilang tubag? Unsa ilang tubag? Nahibaw bakas kabubuton sa Dios. Unsa may sagad nilang tubag? Do you know the will of God? Di sila katubag. Galatagaw ilang no will of God. Unsa kay will of God nako no? Naminyo baka ako. Mabaw baka ako. In other words, mao ni ang unsa ni murag unsa na gayagaw ang ilang una. They cannot answer the true answer because they are ignorant. That is why kanuna akong emphasize ni that the worst enemy of every believer is ignorance of truth. Ignorance of the Word of God, ignorance of doctrine, ignorance of the protocol plan of God. You see? Manang luoy, parihanaan ng mga bitaw sa ato, bitaw no? Atong ihemplo sa ato mismo. Kada bang naay mga nakintay formal nga mga affair? Na ba na mga una nya naay butang nimo nga labi na formal yu kayo nga parte? Naay protocol nga binutangan sa asa tong tinidor, asa tong kutsara, di ba? Naapoy kutsilyo. Ikaw wa kay alamang. Pariha ka ang magtutuo. You are compared to a believer without doctrine. Katawanan ang usa ka believer nga may doktrina. Katawanan ta, obserbahan ka nila, obserbahan ka sa hibaw. Uy, manong ang taon tong iyang magikuptan tong iyang sana, kutsilyo dayon. Kutsilyo may yunan niya di man. In other words, he does not know
protocol. I don't know if you have seen that film, Pretty Woman. Kita ba mo ito? Di ba katawanan to kayo siya? Formal kayo tong iyang boyfriend. Unya, sa ito, naglagpot naman sa tong mga suso, matong ipakaon niya. Di ba? Mo na picture sa usa ka believer nga may doktrina. Exactly the same. Before the eyes of God. Mo na nga ikaw ako nga nakakaton og hinay-hinay. Ano yung hinay-hinay basta kanunay? O ito nang sige tag-aldi ka na sa bado. Hinay-hinay itong pagkaton. Anong dili kita maignoy sa kamaturan. Inon lang itong ignoy. Ignoramos ba? I repeat. The worst enemy of every believer is ignorance of doctrine. That is why it is tragic that millions upon millions of believers karon wa gyoy alamag sa protocol plan of God. Why alamag sa divine atmosphere? Why alamag sa faith-rest life? Which is the normal life of every believer. See? Why? Because they are negative to doctrine. Negative. Negatibo. Bisan gani inyong mga higala. Bisan mga suod sa inyong pamilya. Imong imbitahong Bible study, minsan, busy ko, daghang ko buhat, I have other priorities. Di ba makatubag mo na? Right? Even then, og dili sila magpositibo sa pulong sa Dios. In other words, ignoramos sila sa pulong sa Dios. Ikaw ra ang nagkakaton. Even then, og negatibo sila, God is still glorified. Basig mo yung luya po ang Diyos, no? Wa man mo tambong tong ahong amigo, ahong sa to, ahong suod siya. Luoy. Yaya man ang Diyos luoy. Ikaw mo'y luoy. You see? Mana nga, luoy ang usa ka magtotoo. The point is this, that it is tragic for a believer to be ignorant of doctrine, to be negative to doctrine. That is one cause there is an ever-increasing number of heresies today. We should pray for them that sila magpositibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos. That's why believers should study the protocol plan of God. Where? Asa sila magtuon? From the Word of God only. Why? To avoid maladies of the soul. That's why so many believers, ang ilang huna-huna, napuno na sila sa mga mini nga mga doktrina. Ang ilang ipangtuan mini na. Ang ilang ipang practice mga Old Testament pa. Kinaluoyan ang usa ka magtutuo nga wa na matunong sa husto, nasimang na sa gikan sa kamatuoran. There is a vacuum in their soul, in their mind, because of being negative to doctrine. God's will is that we execute the protocol plan of God. How? By spiritual momentum. Kining imong gibuhat matag Sabado, matag adlaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, atong gitun-an dinhi mao man ang mga doktrina, the mystery doctrine of the church age. That's why ang atong pagtuon is repetition, inculcation, teaching of the mystery doctrine of the church age. Okay. Ni ay mga prinsipyo nga angay sa atong pagtuon, principles for believers only. Number 1. Number 1 principle. I am still alive after salvation. Hara ba itong akong tubig diri? Nawa na to? Ban, palihog sa ban. Nahugasan na. Palihog ko no, Sel. Number 1, I am still alive after salvation. I am still alive after salvation, comma, and being alive after salvation through faith in Christ
I am still alive after salvation, and being alive after salvation through faith in Christ. Thank you, sir. Through faith in Christ means that I can take another step forward in my thinking. Means that I can take another step forward in my thinking. Ang balikon, I am still alive after salvation, and being alive after salvation through faith in Christ means that I can take another step forward in my thinking. Unsabot pasabot. This means to grow spiritually. In other words, gipabuhi pa kita karon sa Dios tungod kay naa siya tuyo. Ang tuyo mao nga kita makatubo diha sa pulong sa Dios. Move forward, step forward in your thinking, because the Word of God is in your thinking. Because we think the Word of God ingon nga mga magtotoo. That's principle number 1. Principle number 2. I am alive because of the sovereign will of God. I am alive because of the sovereign will of God and His grace policy and provision for me personally. And His grace policy and provision for me personally. I repeat, I am alive because of the sovereign will of God and His grace policy and provision for me personally. So in other words, buhi patakaron nga ginhawa patakarong hantod ning higayuna tungod sa kabubuton sa Dios. Ipabuhi ta niya. Dili ka atong paringkamot nga nagaginhawa pata. Iyang kabubuton nga ginhawa pata, buhi pata, kay pinaagi sa iyang policy, sa iyang policy nga grasya, o siya ang nagasangkap ni ining tanan nga atong naangkon karon, pagkaon unsa man, atong mga sakop sa panimalay, atong mga hinigugma, atong mga trabaho, atong mga sweldo, all of this. God is the one providing for you personally. Ayun na kalimti, personally. Ikaw, unang-unang ikaw, dili kay imong inahan, imong amahan, imong anak, ikaw. God is the one providing you personally. Unang-unang na makadiyot. Samtang naminaw kanini, gipabuhi ka pa sa Dios tungod kay grasya niya ang gapabuhi nimo. Kay ang kinabuhi nimo ingon nga magtotoo, parihara na glanot, nagibit parihara na as thin as a thread. Mahimo niyang putlot anytime He wants to. Apanwa niya putla kay naa siya tuyo nimo. Grasya ang nakapabuhi nimo. Kay mo'y policy sa Dios ug siya ang naga-provide nimo personally. Ikaw giatagan o gikinahanglan nimo. Principle number 3. I may not earn to deserve to be alive. I may not earn to deserve to be alive. But here I am.
Comma, I may not earn to deserve to be alive, but here I am. And therefore, I conclude. And therefore, I conclude that God has a plan and a will and a purpose for my life. And therefore, I conclude that God has a plan and a will and a purpose for my life. Is my continuation and learning of what His plan is. The purpose is my continuation and learning of what His plan is. Kung balik ko ang tanan, ha? I may not earn to deserve to be alive, but here I am. And therefore, I conclude that God has a plan and a will and a purpose for my life, and the purpose is my continuation and learning of what His plan is. Muna. Klaro ba mga prinsipyo? So, naadi ay tuyo ang Diyos. Bisan dili ta takos. We do not earn and deserve to be alive. Kaya kita, hinukman, mga hinukman ta unta. Dito sa linaw sa kalayo, apan kita na luwas na. We are set apart. We are the members of the church, the body of Christ. That's why dili natatagadinhi. O sa ingon niya na, bisan tuod, we do not deserve. We deserve hell because of our unfaithfulness to God. God still perpetuate, gipabuhi pa kita karon hangtod karon, buhi pa ta karon. Therefore, kita nagakonclude nga ang Dios na agyoy plano, na ay tuyo, na ay purpose sa atong kinabuhi. Ug ang iyang purpose mao nga kita magapadayon sa pagtuon ni ining iyang plano. Principle number 4. Number 4. This plan is related to the spiritual life. This plan, in other words, the plan of God, this plan is related to the spiritual life provided for me. Provided for me in my very own portfolio. Now, how do you spell portfolio? Tagsa naman niwod gamiton sa mga dera ang spelling sa portfolio. P-O-R-T-F-O-L. Portfolio of invisible assets. Portfolio of invisible assets. Nasabot og portfolio. Kanabang kanang bag na murag envelope, brown envelope, ng portfolio. Ele. Kaning portfolio, kuani, silbining murag papeles nga naghatag og kasiguro, securities like bonds. Naibabang mo unsay bonds, security bonds, kaligunan. Mao ni pasabot sa portfolio, kaligunan. Kining invisible assets niini mga kaayuhan. Kaayuhan sa Dios nga gihatag niya diha nimo. Now unsa man ni mga kaayuhan? Do you know what are these kaayuhan? Benefits nga gihatag invisible assets? Di makita kay invisible man. Okay. Aron kamahibao, mao ni ang mga kaayuhan, invisible assets, ang imong pagkapari. Di makita, right? Your royal priesthood. Every believer in the Lord Jesus Christ
who are walking in the face of this earth, gatuo kang Ginoong Kristo, na ay giandam ang Dios niya nga mga kaayuhan ug usa nini ang iyang pagkapari. Yadang higayon nga hindawat siya ni Kristo nga iyang manluwas, nahimo siyang pari, royal para bagyon, harianon. Ayaw na niintawon kalimti nga ikaw magtutuo pari o kanang imong pagkapari, dili ordinaryo ang pagkapari, harianon pa. Royal ka, uy. Now, how does a royal acts himself? Kung sa may lihok o usa ka royal. Di ba, may pagka-class? Correct. Elegante. Dili kay haras-haras o kung saan na siya. Why, etiquette? You are supposed to have class. How can you have class if you don't know doctrine? Namo, na po na. Hingsod na po ni mo pagka. Unsa, ignoramos. Looy, gihapon ka. Daghang mga magtutumiw. Magtutuo dito. Muro maging kinabuhi, dili magtutuo. You see? Nga naman. Tungod kay wa siya mahimong klasa iyang pagka-Kristuhanon kay wa man siya pagtuon sa pulong sa Dios. Negatibo man. Believer siya is going to heaven. Ayaw nagkalimti, ha? A believer in Christ is going to heaven. Bisag unsaon pa niya renounce the Lord Jesus Christ. Misyo ka, di na kumutuong Kristo, anak. Di na kung Kristohanon, sunugon ng Biblia. He is still going to heaven. Because God cannot take back His word. Di siya parehang tao. Namin, uy, maro na magkakaroon. Ang binang akong salbisyon, akong yatag ni mo, uy, namatay kung akong bugtong anak para ni mo. Bina, dili na inaangon anak ang Diyos, uy. Dili. Di siya unsa ka bawi sa iyang hinatag na diha nimo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Tanang ito ni Kristo, luwas. Unsa man ang matang iyang pagkinabuhi, iya na kanang tulubagon sa Dios. Kung bitaw nga dili akong tulubagon ng imong kinabuhi ngadto sa Dios, ikaw may manubag ngadto sa Dios. Correct? Ikaw. Bata ka magtiguang, you are a priest. And as a priest, you have that equal privilege. Kitang tanan nga mga magtutuo have that equal privilege. And then what else? What are the other invisible assets? Divine production. Invisible. Anong invisible man? Tingnan mo yung cup. Uy, visible na, uy. Divine good. Diyos nun ko, gabuhat ko kong Diyos nun. Ele. Di na makita. Di ko kakita sa imong gibuhat sa karon mismo. Galingkod ka diyan, naminaw ka sa pulong sa Diyos. It's either you are performing divine production or human production. Unsaon man nimo karon, galingkod ka, naminaw ka sa pulong sa Diyos. Unsaon man nimo, how do you perform divine production? Tingnan niyo, kung man ko mag-perform, galingkod naman ko, naminaw naman ko. Correct. But what you are doing is functioning as a priest. As a priest, you are functioning. I hope, I wish I have my kaning function of a priest here, muragwa no nako mada. Sige lang, next time I can bring that here and explain to you. But, unsaon, mapagutan ako nimo. Unsaon man imo pagbuhat? Correct. You are filled with the Holy Spirit, then you are functioning divine production. And that is invisible. See? And what else? What else? Results of all answered prayers. Mo ni mga invisible assets nimo. Mga resulta sa tanan nga mga pagampo nimo nga gitubag sa Dios. By the way, tingala mo yung ana di mga pagampo nga di matubag. Tanang pagampo sa magtotoo matubag o di?
Tanang pagampo sa magtuto, matubag o di? Dili, matubag, tanan. Kung saan man pagpagtubag niya og naa kay sala. Dili. Nakadungog ang Diyos. Bisang nga nagawa pa niya mo isulti, nakadungog na ba siya? Right? Naibaw na ganun siya. Sa iyang omniscience. Na ang pangutana, ha? Nanay Prinsipo, iban, matubag pero di lang. Now, ang buot pasabot, naay klaseng tubag sa Diyos. Okay? As i-rejoinder sa kaiban, sakto mo kaiban. Naay klase sa tubag sa Diyos sa imong pagampo. Okay. Kung ikaw wa